Manghinigog ba mayong buntag kaniyang tanan? Salamat sa pagdalikat o paghatag sa inyong panahon out of love kang Mama Mary as we celebrate the solemnity of the Immaculate Conception. Usahay, dili kita ka-connect bitaw sa fiesta tungod kay immaculate man, clean si Mama Mary. Kita dili man immaculate ba? Daghantang dirt, hugaw, sinfulness. So daw layo kaayo. But suwayan na to sa pagpaminaw kining ustorya. Naay usa ka tiguwa nga lalaki, late 50s. Nag-drive siya, puno sa kaguul ug kasakit ang iyang heart. Kapangita siya usa ka small town nga dili siya bitaw kilala. Didto, perting inom, o pagsuod niya sa gamay nga daw motel ba, then gipili niya ang pinakatumoy nga kwarto. Dito gipagawas niya more nga alcohol sa kilid sa bedside o gikuha niya ang sleeping pills nga daghan kaayo. Kay ngano man wala na siya plano magmata asunod nga adlaw. Diha pa lang paghigda niya like a dam nga nagburst. Grabe ang luha niya. Ang luha kay nagpatong-patong na tanan ang iyang gibati nga kasakit. Kay ngano man, ang iyang trabaho, wala na siya trabaho. Daghan siyang bisyo, drugas, alkohol o gambling. Ang iyang misis, namatay, bag-o lang jud. Ug ang iyang mga anak, frustrated kaniya, wala gatagad kaniya. Ang pinaka-last straw, mao ang tumor nga na-discover sa iyang throat. Kay ngano man, sige man inom sigarilyo kag bisyo. Kanang last straw pushed him to the brink of depression. And he found no meaning at all in life. Mauna, that brought him to that moment. Namtang sige siya hilak, ikuha niyang ulunan para takpan ang iyang naong para dili bitaw mabatian masyado. Daw instinctively, no? Tapos pagtakop niya sa ulunan ba, may nahulog na igoyag tangtok. Then gikuha niya, to his great surprise, gamay nga medalya. Ug sa tunga sa medalya naay imahin sang babayi. Dili niya man ba decipher, puro murag si Birhen Maria. Palibot sa gamay nga medalya mao ang words, O Mary conceived without sin, pray for us sinners. Suddenly, in that very dark moment sa iyang kinabuhi, grabe kaayo ang nasinati niya nga deep consolation. Naghilak pa jud siya, pero this time ang hilak niya dili na kapait. Hilak bitaw nga bisan diha sa pinakangit-ngit nga sitwasyon na ay inahan nga wala nag-give up o nag-reach out kaniya. Kadong medalya, nga naman naa diha sa unan, nagitakop niya sa iyang naong ba, o naigo ang iyang agtang dogin, kuhan siya ba? Hoy, pok, sa na ginabuhat mo. And then, he felt the presence of Mama Mary. And so he decided to give life another chance, to give himself another chance. Gilabay niya ang alcohol o ang sleeping pills. Pagka next day, nangutana siya, kinsa ang nag-clean sang kwarto. Ingon nila day off, o nag-duty siya, clean sa simbahan. So katong nag-clean sa kanang room sa motel, nagatrabaho sad sa pag-clean sa simbahan. O dito, gisubay niyang daan, and he found himself sa simbahan ngangan Our Lady of the Miraculous Medal. Dito nakilala niya ang usa ka Christian volunteer. Yes, the same girl cleaning the motel room is also cleaning the church o volunteer. Ang iya gibuhat, mao nga magkuha medalya o ginabili niya simple lang sa mga ulunan ba, pillows sang mga guests. Would you believe it or not? At that time, when he thought no one else cares and remembers, that medal
became his link to life, a lifesaver, si Mama Mary. And then ang words nga, O Mary conceived without sin, pray for us sinners, is what we celebrate today. The Immaculate Conception. Mary was conceived without sin. Dito, nag-recommit siya sa Ginoo sa simbahan. Nagduol sa pari, nag-confess, o naghalad sang iyang kinabuhi nga renewed Christian and believer. Mga igsuon, ang ngalan sang babayi nga nagatinlo, ga-clean sa motel room, si Concep. Short for Concepcion. Ginganlan man ang babayi nga Kristiyano nga volunteer from the Immaculate Conception. End of the story. Ay, unsa man ni si Bishop, seryoso, pero hinaot unta dili niyo makita ang kabugat lamang sa istorya. Pero ang paglaom, ang pagigugma nga nagpausab sa kining tawhana, kag kanang gugma bitaw nga gikan kang Mama Mary o kining Immaculate Conception. Balik ako sa akong question kay ina sa pagsugod. Lisod kaayo mag-connect kay kita may mantsa man sa sala. No, ang title ni Mama Mary, Tota pulchra est amica mea et macula non est in te. You are most beautiful. My friend is most beautiful, meaning Mama Mary, and there is no stain in her. In makulada, unstained. Kita, sus, daghang mantsa. Daghang hugaw. Kay dili man ta perpekto. Pareho kita sa katong tao. Kung oppressed kita sa atong bisyo, kasalanan, mga kasuko, toxic feelings, then we feel we are so dirty and we feel overwhelmed. We feel it's so hard to move in life. Pero kato ang medalya, it was his lifesaver. Pero dili ang medalya, instrument lang kato. Kay nabutang sa medalya ang imahe ni Mama Mary o ang prayer, O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to Thee. I am a sinner. Mga igsuon, sa atong pagsaulog kining solemnidad sa Immaculada Concepcion ni Maria, hinaut unta nga sa pagtulok nato kaniya, we will find a lifesaver nga kung unsa man kita kahugaw or at the point of our life nga lisod kaayo bitaw maglihok, na ay inahan who will pray for us, aid us. Kining Immaculate Conception happened through prevenient grace. Nga si Mama Mary, when she was conceived, was preserved from the stain of sin, aron she will be the mother of our Savior. So this is therefore in line of helping the work of salvation. O kining grasya nga prevenient grace happens without human temporal consequence. Meaning ang grasya sang Ginoo, Hail Mary, paglipay, nagpanalangin kanimo pag-ayo, you are full of grace, you are blessed. So kining grace kay Mama Mary already is a signal nga she was preserved when she was conceived because of the grace of redemption from Jesus Christ. Dili na ko na magpadugay kay basi malibog pa jud kita, no? Pero ang grasya bitaw can work healing in the past and can work in the present and can work in the future to protect us. Mao kini ang prevenient grace that made Mama Mary free from the stain of sin. Tungod kana, she is filled with the grace to intercede and to help with our salvation. Mauna, we have recourse to Thee. As sinners, we know she is our lifesaver. Mga igsuon, to conclude, kung mauna ang punto de vista, then makahulugan kining solemnidad ni Mama Mary. She is our lifesaver and she is our model for holiness. Mga igsuon, katong lalaki na usab, unsa man, ang medalya
nga igo ang iyang aktang. Sa tunga sa medalya, si Mama Mary ug ang Mary conceived without sin. Pray for us sinners who have recourse to Thee. Mauma na inaot unta ang atong pag-ampo o kita makasinati renewal, consolation, o paglaom. So help us, God.